pay matibos-busag a kwarta. Kasanungatan. Ay kat agdis kitar ta, anak ko. Inak pa'y laumutang kin ni Antim Amaring. Naimbag da kwarta na nanang. Adda, naglako iti baboy na iti kalman. Damag ko adakkel tinaganan siya na, tanatsambaan na tinangin na apresyo. Alaman nga rod nanang, da kayon timapan, tamabainak nga umasidag kin ni Auntie Maring. Ala, tamapanak no madamdama. Lepas latay ar-aramida kejay kusina, anak ko. Apay nga minakundi abroad no awang magayang busbusan na kwarta. Nabitin nga rod tay kwarta naman ang Maring. Bayadan ng tumulaang no maka-abroad. Ay, awang kwartak nga ipautang ko. Gaputan na amuan nyo ang naglako akiti baboy, umasidag kayo mat kanyakon. Awa na hindi kwartak, imbang kukaon. Ada pangaramata kiti dayjay. Sana para pautang dayjay. Para iti pagbiagak dayjay kwarta. Kan di mat namin adaw nanapi kini grasya. Apay sana nadidigra? Ay sawan latamukaon. Jakpat siya na makabroad dayjay. Sigurado mat siguro dayjayon, manang. Nawala tamukon kunak manain. Basta awang kwarta ka may pautang ka, isapasinsyakan garay. Sige nga rod, manang. Agyaman naklaangan. Kamaudyanan na, nagpauit matlaangan tay gayam ko iti abroad nanang. Imutang kakenkwana. Nanang, iso ama ituloy kun nga ipagnati papeles ko para abroad. Basit la panaganosen, maka-fly takto nanang. Ay, naimbag pa'y katay saan ta akab-kabagyan, ta si dadaan at tumulong, ngamjay mismo akabsat ko, naimut. Bayadan tamot, saan tamot adawatan. Ala, baybay-an yun nanang. Ti amon siguro ni auntie, saan ka maka-abroad. Iso ang mabuting ngagpautang, taamangan no saan tayo ang makabayad kan kuana. Huwag nga taa, alang arod, say-saya atom ti panag-apply mo, anak ko. No kasta, agap-apply ka mat para abroad, insan donita. Jak pa'y rinugyan insan grasya. Plan-plan wak pa'y laan. Rugyam kit din tapno malpasan. Awang mga rugkwarta kinsan. Awang mapagutangan. Kababayin ti umutang-utang. No talagang interesado ka insan, madiskitaran day ta. Talaga kayat ko insan. Ta nagrigat ti biyag ti pagilyan tayo. Makastruk ka ngagpaiso iti trabaho ang basit mo ti sweldo. Kayat ko kumamot tag negosyo ng mamamot kwarta pagpuunan. Iso nga rod nga ag-abroad ta, tapno makaurnong ta iti pagpuunan ta iti negosyo ta. Tag negosyo ta man kit di insan. Uwin ko mga rod insan. Ang mala, makitan tulat ta kasinseng. No kasta, makabrodan dyan anak. Mau ka ba guys? Wen manang Maring, flight nan inton maminsan nga aldaw. Jak sumurutan namang itulod kan kuana, tamaulawak iti biyahe. Nagadayo mo ngamin ijay airport. Wen no kada tayo ababakutan. Di tayo makaanduran iti atidog a biyahe. Nasakit pa'y katibagbagi. Ano kas long trip? Wen nga rod amanang. Kaya't nga tatagbalon iti daeng. Ha? Pabalunak man iti daeng jay kaanak hak. Naimbagla pa sa rabo na itagbalin nga amo na ijabroad. Ay, jakla mo amanang. Mala, ikaktulatan, tado jay dinaing ko abangos ije balay. Ala, nagtaktak tayo pa ang Auntie Maring. Nakababain pa yun. Anya nagtaktak mga ibagbagam. Sigo din adinaing ko daytay di namin sa nakalman. Basta ipabalon ko kan kadaytawan. Naimbagla pa sa lubong mo iti amaw. Para manamot ay iti daeng. Naimbag ano kayat nanti? Kaya't dano maramananda. Tanaimas ti pa nagdadaing ko. Kagkasanungay, agan anad kay ti biyahim. Grasya, kanakan.
Pasensya, ano day talaang ti may pabalon ko kawan. Nakaskas daw mat dahi akabagis yun nanang. Kila at saan nagbaliw ti aplaw ti angin. Apay anak ko. Ta'i di naamuan nang ag-flight akon. Kasla si Ming patmatan. Kat tila mait-itid na pa yung ipagpabalon kanya. Ay, jak man ambo iti dayjay nga antim. Mudi nga min dayjay nga antim. Saan amaaw-awatan ti ugali na nudaduma. Nagado di inted na adaing nanang. Adapay prutas kanat nateng. Kat, alaam amin dagijay. Saan nanang? Tanadagsen. Ibatik dagijay. Ngam di yulatan ibagbaga tapno saan nga agungat. Ay kat, makamu ka nga ruda anak ko. Nakaabrodan ni kasinsin mo agrasya, Donita. Wen nga rod tatang, naimbagpay kat ni insan ko ta nag-flightan. Kaya't ko kumamad taag-apply nga maawang magkwarta. Ay kat no, interesado ka, agdiskitara kiti kwarta. Umutang ta. Anda nga tamang pautang kada tayo, tatang. At dalat ta siguro mo't Ang numapilpilitan ka lang, uray saan ang nanakaw. Interesado ak mo't kit di tatang. Pampanunuto lang amin ti magastos. Sursuren ta dagiti kakabagyan ta. Ta uray sa gabasit no maurnaw, mayat. Alamang nga rod tatang, tay karigatak man dag-apply. May saka mga guutang roday. Ha? Karitam to matagpabrowd ka awang mga rod busbusan nyo akwarta. Baring mapagasatan ni Donita ama ng maray. Ibagam ta saanan nga gabrowd. Gas-gastos laang na ita. Inton mapeke akas kan ni Gracia. Kitaan, namidwan na peke ni Gracia. Nakatsambalangan iti may katlaw. Isuan na panag. Saan mat siguro, manang? Ayaw ang kwarta. Dagijay kakasinsin tayo tasit gam. Tanigusyan ti damin. Adu mo lang amang ti kwarta dang siyak. Tano siyak, adang amin yor urnungak. Isu apasin siya kan, ruday. Nagpawit di kasinsin mo. Kat nakuna na pabuludan ka kano iti busbusang nga agabro, Donita. Ha? Ay na, agyaman ako na auntie. Ay na, may tuloy ko malangan ti mangilakad iti papeles ko. Ala, say-saya atom nga rod balasan ko. Tapno maka-abroad ka muteng kaanakan. Kamaudyanan na, umadanin ti flight mo anak ka. Saan ang napupuutan? Nairemedyo matlaang ti kwarta. Wen nga rod tatang, adun ti utang tayo. Di mo pala panunutan na ita, tapno saan ka amay stress. Basta no maka-abroad ak katag sweldo ak, bayadan tayo to adagos dagiti utang tayo, tatang. Uwin anak ka. Nay, kunak no asino dagiti pasaheros nga gururay diti waiting shed. Da kayo magayam, ruday, Donita. Ang apa nakasukat kayo nga agama, papananyaw. Kinadamadak kalabagahiyaw. Agabrudan to'y kaanakam manang. Itulod kon iti airport. Orayan mi tay inarkilami alugan tay so ti mangitulod ka na kamay. Ha? Ay, nukasta! Ag-flight kan, kaanakan! Wanante, apay ngaya di yung pagbagata nagdaing ako maiti balunam. Ha? Ay, uri saan ang tadaing ante? Ako na yung baglabalo na medyo abroad. Akaanakan. Pasalubong mo itagbalin nga amam. Ang manutswildom ijay ngay. Ay, jak pa'y amonti. Oh, imposible. But adida imbagati sweldo yo ijay. May mayat matla ang ano nakatrabaho akon sa akong tusong batan day tante. Tapno eksakto ti may bagak. Ay, sa bagay makit de. Akit, agan-anad ka nga rod ijay kaanakan. Ay na, kailiw da kanto laki de. Na narakupang ka man Donita.
Ha? Ala, auntie. Ay na, di ka mangliplipat, wine. Di ka glanag, ta ilaklak am kay ti kararag ko. Ay, agyaman nak nga ruda, auntie. Nala, urayan dakpit Inak mangala iti balunam ang merinda ang mijidalan. Nagluto ak iti suman iti rabi Tarayag baitan niya, urayan dak. Ni, nagdardarasin apim manaw tatang. Ngarod sapay agtaray. May dugmam tulang ata. Bigla mo ta sinming po na ante. Nakasupsuplada iti umututang tayo kan kuana. Wan ngarod ala, bay amlatan niya ti makitam ken kuana anak ka. Kahit kasanungay, kabagays, agpaw-paw mo lang dyan anak mo iti kwarta. Ay iwan amanang, binulan na pahuitan na. Kay tagilibre ka nga roden ore pang lunch lang iti sentro. Ha? Ay katun amanang, day talagayam, mapantanubi ka. Itan, kaanon to pa'y tabigat. Mapantaitan, tanay mabisinak. Ramanan tamamot ti katas ng dolyar. Ha? Mala mabiit laeng aron manang, tagdegos Ay saanan? Agdegos-degos kapaylaan. Agsukat kalatan, sa kagbangbang lumayatan. Ay nasa anak akomportable manang. Kabagis Ruday, mano ka di abulan nun ni Donita ije abroad? 5 bulan nan amanang. Ay kat, nawadwad mga ruturnong nan kanurnong mo. Ay, imbay bayad ko iti utang nagitim paw-paw it na kwarta. Apay, di kay pa'y nakabayad aya? Anda pa'y basit manang. Ininot ngamin ti pampamayan mi ngagbayad. Tapno adamot agbati kada kami Nan, mangilibre ka mga rod mo iti masida tanay awan pangrabyan ading ko. Kano kayat mo ti umay kamangan iti balay. Ta agluto ak iti pangrabyan ta manang. Ay, restaurant ti kayat ko asawan. Kayat ti lutong bahay. Mangilibre ka kastapay, ijay mo restauranten Alan mapantay di sintro, tayo di tangag dinner, kabagays. Agarly dinner tanya. Ilibre mo to'y manang mo, Kakaiso na nga dan di abroad nga anak mo. Share your blessings kuna nga raw. Ay mapantangarot manang. Awan problema iti dayta. Nabsog kamot laang manang. Ay, wala Ruday. Ay na, iso na lang ta. Problema nun nyaman ti masida ito nagsapan. Dumagas naman iti palingkay Ruday, taintag palingkay. Nakalukat pa'y mo ti palingkay ti kastoy nga oras. Kuyog naman ta gumata nga kiti dadakkel nga ikan kan karne mo kan nata nga sagpaw na. Ay katuan sige, kuyugan ka manang. No kasta, inlibre mo ni manang, manang. Wan garet. Ta narigat mo't no jak pagustuhan. Anun to man na may bagbaganan no kwa. Pasaray agtext nga rod kanyak, sang kadamag na no anya ti masida. No naimas ka no ti masida o may makipangan. Ngam no ibagak aprito a fish kan dinengdeng ti sidak. Kasla makaungat pay. An-anwag ka no ti ado a kwarta, no jak gumatang iti naimas a masida. At nangarod sa balay nga ugali di kamsat tagaret. Nagpakuyog pa'y kit di nagpalingki Kunak nagpakuyog laang. Ngamsak mo ti pinagbayad na kadagay ginatgatang na. Anyan. Binaybay aklatan Uray ta kapsat tamay. Ay, numaminsan. Uray kabsat ta. Saan amaliklikan ti manglagip iti napalapas. Di pa'y pulos agpautang idi agap-aplay dagiti anak ta. Ngamita ta nakabrodan, kaslamat asinon nga agpalpalibre. Ako na metlan dakil ti naitulong na iti panagabrod dagiti anak ta.
Yala, awatin talatan day kabsata ading kau. Saan ta kumaagurguraan? Saan matkit day, maibagaklaang manong. Hello, Nanang. Adda ipauit ko a package dita Pilipinas. Kasta ay anak kau, ketun uraya kanak kau. Ninagana kong ti karga di package, Nanang. Itad yun to kadagiti kakasinsin kan kakaanak ha. Ni antim ngay amareng, sigurado nga umapal day jay. At damot para kan kwa na, Nanang. Kan oray ni Uncle Rudy. Adda itad ko kan kwa na. Ngam, syempre, at adulat ti para kada kayo. Agyaman ak nga rod, anak ko. Sige nga rin, Nanang. Tadapi aramida, kwan. Agan anad kayo akanayon dita. Bye! Nay, si kamo gayam manang mareng, nagsapakan ngay malatew. Wen man ta umayak makikape. Kan di mo't itajay kunam nga isasangpo di package nga ipawit ni Gracia. Ha? Uwod manang, malasumrag kayo nga raw. Hagyaman nak. Anyat may kape dito'y balay yung ay. Adda kamote kan mais di talamisaan manang. Anya mo dagita nga ikapkapin. Burger awan no pizza kas kada french fries ti kapim. Anyat serbiti ka dat anak mo jabrod nga no di mo enjoyan. Awan usum ko kadagita amak-makan manang. Ay why na anya nga oras sa sumangpo di package ngay. Masapa ko mata na dapay papanak. Jak matam mo manang, basta itakano nga aldaw. Ang mapan kalat ta iti papanam tailasin kunto tay paraken ka. Ay isan, urayag langan tanay, naregat ti maunaan. Ang mga noalaan na di para kumakanyak. Kano andan di package, lukatan tayo adagusan, garay, tanay, dardara sa akwan. Ay, daytoy, kukwak dagitoy adilata. Dagitoy katenangin na di department store. Naimas dagitoy, ay nanay, adapin na pintas a radyo. Ay, alaag na ito yan. Ay, manang, nanaganan sa dagitay para ka na tayaw. Di mo alaan dagita ta, para ka ni garit dagita. Kana kanta mo di nagpawit, awan sabsabalay. Agpidot ka kay dimot na iti kaya mo dita. Saan na ta naala kong tay kukwak. Tay kumalaang na inagan ken ka ti alaem. Ta urayam ani garit ti mangted ka dagita, no ikan na ka. Apay aya, pakibibiyangan nak si Karuday. Agpidot ka lang ka diti kayat mong alaan dita. Mabalintag damag nana. Anya day jay barok? Sa dino ka diti balay da Sir Rudy di reading dito eh. Ha? Apay jay kabsat kaw, anyat masapulyo kang kwana. Itulod mi ko matoy package na nana. Ha? Package? Ay kwa! Ay dito yan. Ibati yun dito yan ta. Sana makadanon tilugan iti balay da. Dito'y lang amin ti pangibat-bat sanda iti paw ita para kankwana no daduma. Kan may sa imbilin na kanyak. Dito ti pangibat nyo iti package na. Kapsat yo ka din ni Sir Rudy nana. Wan, siyak ti inauna kabsa na. Sige nga nana, tanay. Adapay itulod may. Agdardaras kami ngamin. Mabitla nga ron, taday papirma ka na kayo nana. Ada kayo tinang receive iti package. Apay ngay, analukatan ti package. Kasta ka di dahi ta simbang part manang. Wumait, nalukatan matasigod. Mas daawak nga raw. Tapi akas ti itsura na simbang part. Damagag kumay dyan ang itulaw, ngam naladaw mo nakitak. Nakapanaw dan, idinadlaw kaw. Anya, Nalayawin mo ta package mo kabagay, sanay. Makatudtudo manan. Uray kompormento la maitad mo kanya kaw. No ikan naktig kyaw, ngam no saan, ayos lata kabagay. hello anak ko. Naawat ko tay package. Ang yaman Nasayat nga rod atatang. Aywan, pakidulin yung tuman gayam dyan pawit ko arilo, sing-sing kan kwintas. Regalo nga mintibus ko dagi dyan.
awan mo't nakita akas ta iti package sa anak ko. Ha? Ala, adda nga tatang. Kitaan nyo na yung bag. Sapay nangina ti balor dagi jay. Ninginain namin dagi jay. Imbalkot ko itinalabasi tapan nyo. Naikarga iti box day jay tatang. Awan na talaga tinakita a box. Kun nabalkot iti nalabasi tapan niyo. Ala, apay ngay. Saan nga minasyak ti imuna anang lukat iti package. Ta nalukatanan ni dinapan ko inala iti balay da antim amareng. Anya? Nalukatan mo't nga mina ni dinapan ko inala iti balay da antim anak ko. Di mat imbagakan ka, asigo dan analukatan na si Mang pati package mo, Roday. Apay asyak ti pagdamagam ngay. Diyan nang itulod ati pagdamagam. Ang mga nulinukatan day dalan. Manang, Apay atapa, masyak ti nang lukat iti day jay. Pagatapan nakakabsamaw, pabasulan na. mala, di ka nga rudan agungat manang. Nagdamagaklaang, saan ka pagpabasulan? Nala, baybayan nyo na tatang. Saan kumaday tatipamkwatan ti sanyo pag kinaawatan ngagkabsat. Kasta una ti pungtot na kanya. Nagdamagaklaang matanak ko. Nala, baybayan yun. No pa'y nagsayang, tadakkel ti balor day jay no may lako. Kan pakalaglagi pak itinasingpot nga amok. Awan maramidan tayo na, napukaw mo't dun. Pasensya ka anak ko. Awanak mo't ngamin inisimang pot niya package. Nala, saanan aday tati pakariribukan nyo, tatang. Day, imadumot ti tarakan mo aburias manang. Pinadakkel mo pa'y gaya mo ti kulungan da. Wan kat sigod mo't ngagtartarakan na kitibabaw. Iso adikan mas daaw. Mas daawak at nagtriple mo ti kinaadunan. Limlima laang idi ti tarakan mo. Ngum imadumutan. Agkat talaga kasta. Kaya't ko tagpabaknang. Iso gimatang ak iti adu at taraknag. Ay nawanan. Apa na pasabak Nene. kinastoy. Apa yan manang maray? Anyat sang sangitam di kulungan ti baboy mau. Awanan. Nairaman mo na nagsakit dagiti tarakan ko. Iti agraraira sakit ti babaw. Allah, naudatal na mo't aminan. Apa yan? Ay, nagsakida nga road. Kane, di na nalasatan. Sapay nagaduda. Kasanon nga ti punak. Awanan nalugi aklauna yan. Ay sus, sayang amanang. Sapay nagano ti ginatang mo atarak na. Awanan di nagpunak. Nagsayang launay. Umayak man, ading Ruday. Ay sumrak ka amanang. Ading ko. Apa nga imarakop ka? Di nakngarod paturogan ti konsensya ka. Mabutbuto nga kajak mawatan ti riknak. Isu nga imayak, tao mayak agpuno. Barang maalay-ayan ti riknak. Agpudnaw. Anyot ipudnaw? Jay mapukpukaw arilaw. Sing-sing kan kwentas ni Doneta. Siyak tinangala. Ay, napagawanan na ko ba? Mana! Inlakok day jay kat isutinggatang ko itinagado aborias. Anya? Ang mawam mo lang tinagmamaayan dya tinakaw ko. Napistima dagi jay tarakang kun. Ay awagam man ni Doneta ta kaya't ko tagpakawang kang kuana kabagays. Sapay kumata mapakawanak. Ilay, apay asino di lalakay akanayo na mapanitabali na nanam amirna. Ha? Asino a lalaki tatang? Jay kanayon ang nakamotor ang mapmapandita. Way, isaw. Apay asino na dyan?
Agar-aram nga tak ni Tese nga anak ni Nanam Amirna. Diyak mo Apay aya. Uno agsing-singer itilon. Apay naglon nga ta Damirna. Diyak mo tatang. No delivery boy might. Awan mat imit na mapanditan no kwa. Ima-ima might na mapandita balay da. Tamangan no kabagyan da Namagam tuman ka ni Tesay. Alright ha, kaistorya amot ni Tesay. Saan? Namagam tuan niya. Ni, apay aya nga interesado kayo tiday siya lalaki. Ha? Ay, awan. Madamag ko lang mat. Nasakit nga minti matak ang makakikita. No, kanayo na mapandita balay da dayay. Bayan niyo tadamagag to, tatang. Tesi, anyat si Dayaw. Ay na, nagangir ni nanang ko iti red beans. Sinagpawan na iti tinuno nga ikan. Kayat mo, tama nga laak, Eli. Ay, agpada tayo itilinuto si Daan Saanan, kas tama ilat si Dami. Ay wan, madamag ko man laang, Tesi. Asino di lalaki ang kanayon nga umay dito balayo? Agar-aram kan ka dayjay? Ala, saan mat Asino nga rin nga dayjay? Kabagyan niyo. Saan? Agar-aram kin ni nanang. Aniya? Kastaya? Ay, kunaklano si Katar Arman na. Nga, madlaw mga ubing dayjay ngam ni Nanamir na. Talagang ubing tain inauna ni nanang ko iti 15 atawang. Kastaya? Ay, sabagay, napintas mo ngamin ni Nanang mo nga oray bagatunan niya. Una, adupay laang tilalakay nga ag-crush kan kwa na. Ngumday jay samot alalaki ti kayak na. Ado ti aggandat nga umay mang pasyar kan kwa na dito'y balay. Ngumdi na kayat. Gapo ata lalakay dan. Dayjay mo ti kaupingan nga agar-aram kan kwa na. Aya, kat inaklunan. Jak amu Di namot ibaga ti agpaiso kanya. Amu na ngamin ajak kayat dayjay apara kan kwa na. Ay, makinobyo da, ubing pay. Tay kumamot katauban da O niya, nagkapukan ni tabalay da Nanam Amirna. Dinamag mo no asino di lalaki ang kanayo na mapandita balay da. Wentay, Ha? nalaing ngamin nga agdala ni Nana Mirna. Iso nga adulat tatag kursunada kan kwa na. Oo. Ubing ba't na dyan ang lalaki ng isang imposible Aman, tatang. Agar-aram ka ni Nana Mirna dayjay. Ang mga no payat na kwartaan ni Mirna, isang ar-arman na. Ta pensyonada kat ngarog ni Mirna. Diyan mo awan pakibiyangan tay ditan. Biyag dadaytan, tatang. Ay, Ni. Apay akas ta ti dyaryo ngay. Kasla kay inalpay nga anyan. Bigla mo't akas laglaladot kayon. sumarampiting mo't na ta bakit Mirna. Bakitan nga agpapaaram pailaan. Dila agbain. Inaklon na siguro isa kanayon di tabalay na dyan lalakay. Kabaybayan nyo kasta ti kaya nangaramidon. Anya ko mapakibiyangan tayo kadakwada kat karuba tayo maulaida. Ay na, nagmayata talaga tagkapi dito'y balkon no kasto'y abigbiga. Na, apay aya kanayon ka makigidan kanyak ngagkapay si ka, bitoy. Tunggal agkapiak dito'y balkon may makigiddan ka mangagkapi dita balkon yaw. Sana siya makigidgidan. Sika. Siguro ay nakasto taramid ka niya. Sika, tinangtulad ka niya. Ay na, agraraman ka mo, talaklakayan. Pagan ano kumamot timang tulad-tulad kan kangay. Nagpasumay. Sipsiputan amin ang karaw-kaw. Ay, saps! Baliktadang tilubong! Si Katima nagsipaw, sana siya. Man nakibiyang ka, laklakayan. Tala ka man.
Anya ko mati binibiyangak ka alaman. Ang graraman ka may tabak-bagetan. Feeling mo si kakarayon kaya yan atensyon ka. Ipagod mo man kita asam na kanayon na agrugin dito sa akong kibalay ka. Ay, kanayo na nakapagod na gitaso. Italaan ngayong bulos ko, tapno makaliwak sa idamay. Oray sumagmamanula minutos. Wala, hanggang dito'y ba, ipagrugitan na. Kuray kumaano darusam. Ay, ante ebidensyam. Naisuro na gitaso, may. Ang muda, ti pagrugikan da. Si kaki dia, dagita pusam nga kay wara. Umay dagkallo-kallong dito. Awang babayin dagita dingwan. Imala day ti amo da, ha? Sika cawan babain na. Bakitan ang gumaras tigay. Sika nga, ilaklakayan ka ba ding? Uy, nanang, asino man ti kaapayuditan. Umunag kayon. Uray ta na ibus yung takapeyo. Kababain ti kastangar aramidan nyo. Narugyan nyo man ti makiapan. Day tala kay bitoy ti mo na. Sumanaw, kawa mamadingar aramidag. Laklakayan alawat. Alakit din, sumrag tayon. Tamamigat tayon. Nakaluto ako. Apay atunggal agkape kayo di tabalkon. At dalat ta kasinsin nung batyo, tatang. Idi na minsan, ni Tata Heleno. Idi kwan, ni Nana Juaneng. Sa ita, ni man Nana Mirnan. Sigaw apang pangaganak na ita, Mirna. Ngam ita na at tinutupak na napunwa na ka. Laklakayan kayon. Ngam day tapay na makiap-apat ar aramiden nyo. Liklikan nyo man ti makiapa. Tapno saan kayo ang ma-stress? Enjoyan nyo kay di tinabat-bati apa nagbiagyo. Ag-relax kayo. Agragsak kayo kay di. Kasano nga gragsa ka, akno kastamod ti klase ti karuba. Kaya di yung amin pampansinan. Ignoran nyo. Sana sika ti pakapaspasamakan ti kastaw. Isuan na lakalaga ibagam ti kasta. Tesey, ayan tay kape kong ngay. Ato yun, nanang. Ramanan nyo husto ti timpla na. Nasubraak sa ti asukar na. Nan. Husto mo, maya. Sakto laang anak ka. Ala, panawan kayo nga rudan. Tainak ituloy ti ang luto. Nalanak ka. Ay, nag-iimasa talaga tagkape. No kasto medyo nalamag basit. Ay. Ay na. Ano, talaga ti gumaratigit, ababagat ita. Na, apay, asino man ti pang pangagamditan si ka, bitoy? Tiag sile, magasangan, siyempre. Bakbakitan dalangan uran, agpaaram na kailaan. Feeling kin-eager na. Adumot ati lalakay di taman nakibiyang. At dapay atiw da babae. Nagatal ti dila da alumanawat. Di dapay lagadil da kita dildila da. Sika at agkadel. Nay, apa akasta ka. Sika magayam ti masilyan. Sika ti gilte. Awan kalbagam amang ilunod kanya. Ilunod mo, tabagbagay. Bakitan na di agpampanuno. Nakarkaro ka ah. Umapal ka lang tawang ngamin ar-armam abalasang. Angam siyak, at dagar-aram nga ure bakit akon. Kau ubingan na pa yan, dagar-aram kanyak. Piling mo lang na ita. Ngam kinapudno na. Dahil pensyon mo, almanan na. Napal mo lang dayta. Be. Awang ngamin inspirasyon na. Sarampitin, bakbakatan, gatan, karangkang, papansay. Sika! Nanang, adamanan ni Gerald. Ibagayo man tagpaiso. Inaklon nyo ka din day nga agar-aram kada kayo? Saan pa yan ako? Medyo agalanganan na. Magta ubing mga dayungam siya. Kat, baste din yung aminan
Tapno sardengan na kayon asar sarungkaran. Wento, saan pa nga ita? Bayam nga karasubli dito'y balay. Pero huisyo matay ta lalaki. Isupay ang mailutlutuan kun pagmermeryendaan. Ay nadi ka kadiag kaskasta. Maditi agim imot, anak ko. Umay ka, Gerald. Taditi balkon ti pagsaritaan ta niya. Ha? Makitkita mo't dito eh. Makita na talaga iti lumabas at tao. Kanya kuma, awam mo dakas nga raramidan ta. Agsarita talaang mo. Kaano nga'y ngaklunan nak, Mirna? Nabayaga kung agar-aram kan ka. Di nakadikaas yan. Ibagam man tagpaiso kanyak, Gerald. Ay ayatan nakadi talaga. Ang mga nutay pensyon ko lang ti kaya mo. Ay pasensya kan ang prangkaak lang agsasaaw. Anya pensyon ng ibagbagam. Tsak tupay amo magpinpensyon ka. Ha? Aya? Aus, di mamaw. Naibagak samag kang kaitin. Samot Jak amo day ta, Mirna. Saan man? Amom, Gerald. Saan nga raw? Basta ti makunak, tingitingag pa anay bagtiriknak. Ngamkit day, nawaya ka lata nga umay dito'y balay. Anytime, silulukat to'y balay mi para ken ka. Agyaman na. Nga pangaasim ka di Di nakparigato ng Mirna. Aklunan na kaong tagasawa ta. Ha? Eh, salakay! Lagi ito'y aso yung ipangot yaw. Umay na ang rugit ito'y paraangan na Ha? Le, agung ungat ti karuba yung Mirna. Di mo ikaskaso dayta. Ha? Papansin lang dayta alakay. Ala, ituloy taki di tagsarita. At dumundin ka man dito. Tagabay tangag tugaw. Umay ka, Gerald. Nakaumay ka mo't dito'y parlor, pari bitoy. Anyat ipaaramid mo. Kwa, lete. Agpakukuak. Ang mabalin ka lete, home service. Ha? Di ka pala agpakuku dito'y. Eson tumot lang nga imay ka dito yun. Kwa, ang dardarasak nga may. Adapay nga min papanak. Katno kayat mau, gagasin ka nurumwar ka dito'y parlor mau. Ta agkuyog tan nga agawin di palay. Ha? Ay kat mabalin latamot pare. Sige nga rod, dagasan nagtulatan. Pagkukwanta nga'y bitoy. Dito'y balkaon. Ang sakbay na, agkapita pa'y. Umay ka, ta agtugaw ta dito'y. Ay na. Nagsayatan. At dapay pakapit na. Wala, tapno nagagot ka nga kukulite. Mabitla nga, tayo nakalaan tayo kape, kan tayo meriendaan ta. Uy, nanang, anyat sirsiripan nyo dito. Ay, kwa. Umay ka kaday. Mabigbig mo di kadwan ni tatam abito'y di tabalkonda. Jak ngamin mabigbig. Jak unay makita. Ay na, kasano nga rod ang mabigbig no makita nyo. Kat nakarikap mo to'y tao ang pagsirsiripan nyo. Lukatan nyo nga min Nanloko kan. Apay ngay alino katam. Ay na si Kabat. Pasablugan ng paibot bitoy. Samahan, talaga ang nagpintas ka, lete. Nimot gayam nanalete ang manicurista nanang. Adamang amampang day tabakatan niya. Ha? Apay mo't nanang. Kita ma, kumanatawa sa rampiting. Ha? Kit gagangay na naragsak siguro Nananantay nakmanalaan jay hos. Agsibugak man kay diti masitas ko dita paraangan. Ay na, nagmayatag. Adapay kayang pasurot na foot massage lete. Ay natuan Hay, hanya day jayan ngay. Nagkapon day jadan Ay, Mirna, anya ka time.
Apay ngayon paturong mo ti husyo dito balkon ngay. Parsyaklaan day ta. Gagangay na atag sipsibugak kang garaw. Apay nga minakundi si Bug kay timulam kat kalkalpas na titudo itay. Awang bibiyang mau. Ala, ituloy mo ti panang masahim iti dapan kulit ay. Tani, mabang-aran tirig na. No. Hello, darling. Ay, umay ka dito balay. O sige, ragtaw na, ayan ka. Okay, I love you. Ha? Eli, anyat amom arason, no ape akanayon nga aga padagiti dadakkel ta. Jak mga rod amo, Tesi. Mayat matilin na ngentang anak da. Nga bisuda, sanda nga agkadut-dutan. Uy nga rod, kinapod no na masikuranak maten iti kastingar aramiden da. Ay, anya nga taya ti rumbang aramidan ta, Tesi. Mang panunot naman iti wagas. Tapno agkapiadan. Binagkat yung manta kapi yung tatang. Pangipanan yung manan. Inak man agkape di tabalkaw. Mapangkay man di tabalkunan. Kalpasan na makiapa kay manan. Dito'y kayong kusina ng agkape. May mayat agkape iti balkaw. Ay na, makiapa kay tumanditan. Binigat lakas na taramid yun kanina na Mirna. Tunggal agkape kayo di tabalkon. Agsinsinungbat kayo. Apay ayakas ta kayo. Basol ko aya. Basol na jamir na. Isaw ti mangirugurugi iti apa. Apa-apaan na. Nalastog nga menta nakabingwit iti ubing a boyfriend. Sana pa'y kanungay naklon di agar-arang kan kuana, tatang. Anya asaat. Inaklon na. Nangag ko nga rin nawagan na iti darling iti cellphone. Nag-I love you pa. Anya? Bakitan nga gumaratigit pa lang. Dila agbain. Ay na, adangag pa'y sunobya na ngambakbakitan mata. Asinaw ti pangpanggagam di tamir na. Siya. Tiag sile, magasangan. Uray bakit na pintas ay. Sexy pa. Napunaw. May mayatan tikas ka. Yung tay ubing. Anobyaw. Mayat kay diti ubing anobyo at akapigpig saan na pailang. Day talakay ngay. Nakulbutan. Eket uray si ka. Nakulbutan. Apay ikunang pabing kapay. Kapanunot mo ati ubing. Iso tamaw. Sika ati ubing-ubing. Tadi kag matmatchor. Nalalaing pa yung agpanuno di grade 1 ngam sika. Nanang, gusto daytan. Makarangrang kayo. Tunggal agkape kayo dito'y balkon. Makiap-apa kayo. Anya mo tikas na nga aramid yun. Di kay laagbain. Ala, umunag kayo tatang. Darasan nyo. Di kay lagbay ni tigas na araramigan nyo. Ala, pastragam taman nakiapa nga amam Eli. Tama nga noan niya pa'y timaaramid ko kan na. Kat, pada sa madang rantiamak. Siyak ti makalaban mo, Tese. Day tayo na mati bagbagam. Kat, anyat kayat mo? Agis paring ta? Kawa na. Day talaga yan. Agruam nga minan tayo na mga papay ti amak. Day ta amam, ti mga papakininanang ko. Nita, kastagaya ma. Umay ka mangarot. Sa anak mo po, dukan ko. Ay, di ka pinangat. Ay, sospitoy. Tulungan na man na mga nawag ka nagityan na ta. Kusunetan Eli. Unit kayo na yan. Kustaon. Papanam, Tese. Sungatak day nga Eli, nanang. Jak unay nakabalos. Ay, nasaanan. Hustown, di kan makiapa. Eli! Rumor ka dito pala iyo! Tagrin ni Sukta! Juan! Umay ka dito parang tagis paring tanitoy. Ha? Ay na, bitoy! Anawag ta anak mo! Tanawag mo to anak ko! One minute na. Agsinukat pa. Sikat yung mga naway ti anak ka. Taanawag mo ti anak mo. Barang denggan na ta. Ay, sige, bitoy. Basol yung amin day tikat nanang. Tatabi to'y. Gapoy ti panagap-apa yo. Iso ang mairamraman kami nga anak yo. Ha? Kape, Mirna.
Madaman ti pa nagkapek, bitoy. Diyan anak mo ngay, anta dita. Nakaturog pa'y. Ay, na. Ay, madanaganak. Ang mga nubigbigatan man nandiyan anak ko timang sungat iti anak mo. Wen nga raw. Saan da pala makamove on iti panagapat ah. Ay, unay mo ito nagitang anak ta. Makapada nagdamad. Mirna, liklikan tangamina yung tagapa. Tapno sana may ramraman na anak ta. Akut si kamot lati urayak amang ibaga iti day takot. Si kamot ngamin, kanayon nakapanggan ide. Wen tardamot ngamin ubay nga boyfriend mau. Saan ko a boyfriend day jay? Kanja kon pinaumay di tabalay ta naamwak nga adugayam ti utang na. Kat amangan ko nak no aramatan nakla ang amang bayad iti utang na. Si kakidi Adan sama nagkinawatan yun ije manikurista nga ayabam dito balayaw. Nawan, jakmat inaram na jay. So kinaklaang na jay. Mirna, sure iti amin Basol ko ti amin. Ngamen, saan asikatin kasar ko inay. Amumad apinikot dakla inay. Ala, wanan, lipatam daytan, bitoy. Tagay agpanatan abalaw. Apay no subyan ta tinapalabas. Si Kaman, bitoy. Nana, nga da kay manditan. Madamdama, makiapa kayo manan. Ay saanan, anak ko. Tapis kamin ni tatam abitoy. Wan, si balasang kao. Nagkapya kami. Iso pa nga asiyo kumata, agkapya kayo mutan iti anak ko, wan. Di kay kumaagap-apan, balasang kao. Lukas ta? Ag-ex kayo? Nanamir na? Tatang? Wan, anak kao. Makita yo. Ag-ex kayo gayam. Ngam kanayon ti panagapayo. Kasanuma ngamin ket kanayon nakapanggan ni tatam abitoy anak ko. Wan tagim imo nakit nga raw. Di naklamaawatan nun, Mirna. Ket anya nga ti plano yu ita tatang? Kwa, si kanti mangibaga, Mirna. Sikan, Kwa, plano may asublyan tinapalabas may. Anya? Kat, adda kayo dayta. Total, agpada kayo mat-anawaya. Awan problema kanya. Hala nga ron, pagsaritaan nyo na yung bagtiplano yu. Tarumwar kami bit kini Tessie. Ikanda kayo tigundaway yung agsarita. Ala, rumwar ta pailaang Tessie. Un Eli. Mayat tiwagas ta Tessie. Nagkore. Un nga Rodeli. Kamaudyanan na. Nagkapyadamat lang. Manang Biyana! Kapadasan ni Kabsat Maya sa napudnoanagan tintay idrama ita. Gastimanti ko na ni Kabsat Maya. Dear Manang Biyana, adamat kapadasa kakayat ko nga ibinglay kan kayat ko amangagan, babaanting kay panang idrama. Nagtrabaho idita asawa kiti adayo alugar, kat bayat ti kaawanan ay barkada ak kadagiti arte, kan lalakiro ako kumare. Aging ganay sungsungak, ket nakarami dakiti basol iti asawa. Ngam ket di nagbabawyak daytaan na aramid ko. Iso ato do pakawanak iti asawa. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Sige na ananang, kuyo gandang manan nga mapan iti balay da Glorio. Kailiw kong di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawyak matan di naramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo dyan balay na Glorio, Maya. Agam talaga di nakadkaya. Di mo nipilit ti bagay mijay asawa manakaw. Apay nga kas jaymat ni Glorio. Nagbabawi akmatan.
Nailaw anak lang, idi. Nasulisugak, idi nagtrabaho iso na iji adayo nga lugar. Apay nga anak nga kan, iti may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako, mamat kanya na. Talaga siguro wala sakitan. Kapo iti panaglalaki biday anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Amang ano ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Dahil sumati ko yung gumapapanijay. Ha? Parang isaw tidinggin. Wando patsin na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay wow. Ay, babainak. Si kanti mapano kaya't mo. Namin anumit tayo na nagsubli-subli kayo dyan. Hindi na ka maawat di asawa. Ipili mo kati bagimkin kwa na. Sige na tatang. Tadtalang mat nga agkidawak kanya yung iti pabor. No apay ba't ngamin alag lalaki ka idi Nya ngay, di apitem itan tibunga ti aramid mo. Naglabasan dayjay. Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat. Nasulisugak ta kanayon kami ngamin nga mabartak idi. Dagijet umat ko kumarek nga sungsong. Ishit. Namin ano nga may nabinagbaganda ka. Adi ka makikuyog ka dagijay ababay. Tagarangganjang dagijay. Ngam natangkimit ngamin ti ulam. Nya ngay. Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isid-sidir dagita tanalpas nga rodan. Tikit di kumapan nakaurnos ti nagbatan may nga agasawa ti panunutan tayo. Katagpakpakaasi ang nga tulungan dak. Hey, ninanang mo tayo bang? Isuti kuyugam ama pa ni Jabalay da Glorio. Da kayo mat ate kaduak. Takaslahan nga kaya ni nanang ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makaya ayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabailak. Mabailak maya. Da kayon timapan iti inam no kaya tiyo. No di na ka ngamin kayatin na kabaybay abaw. Di mo ipilit na bagayin. Sige matan tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talaga. Ngayon na. Pagpakuyog kanya ng mabainak. Apay no pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kang ni Gloriaw. Di na nga ron kayatin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat yung makalukoy kang ni Gloriaw lakay. Si Kamal ti makisarita kang kuha na. Kuyugan da ka. Ay, Pagbigyan jay anak mo. Taka si Mait. Masa si anak mo kastang agsangsangay. uy nga ron. Nag-arami tumay ngamin. Nagbabawian na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo kumama, titigundaway na ngagbalbalew. Sungala nalan, nagrupwat kan, takuyugan ta, di anak ta. Naimba nga oras mo, Gloriaw, baraw. Adda kami manain. Umay kami man, Glorio Barao. Ay, mala, sumrag kayo. No, tigagarayaw kat umay kayo makisarita. Tapos nagsinublan kami kin ni Maya. Ladingita ka, ngam awanan tinamnama. Arami dakmat amin nga kabaalak nga. Mangpanak na kanya nga. Nagbabawi akti nagbasulak, Glorio. Ikan na kumamat itigon daway ko nga bumawi kanyam pangpangaasip. Noon niya man tinagbasulan ti anak may. Dayjay ka nagbabawyan nan baraw. Kit no may kampay iti may sa agundaway. Pagyamanan may. Ay, pasensya kayong tatang.
Ngam narigatin ngay sublitin na palabas. No pamakawan, uy, may pay ko kin ni Maya. Ngam no ko na yung agsinubyan kami, adayo siguro na mapasamak tikasta tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak Glorio. Ibagam ta aramidak amin nga kabalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudin ngay subliti amin, Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik ko king ka. Ang kuha kabalan nga mapukaw ka kanyak Glorio. Ay hayatan ka ununay. No kasta, talaga nga awanan namnama, Glorio. Awanin nanang, pasensya kayo. Glorio, apay no ikampay ti may sagundaway ni Maya. Awan ganas ko nanang. Tanya nga rin ti planong mitangay. Ta sininamon ni Maya. Di mo ko na ang mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami ng ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mutlan nanang. Uray, pay. Agbasol ka lang no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga rod. Numakisina ka kang kwana, di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isuan mo siya tisika, tangay agpakpakawan mo di asawam. Apay nurnusan yun di amin kada kayaw. Apay ti kunam nalakat agmay maysa. Nanang. Nariga, tawan kadkadwana kunam sa. Nang runan no kumapsukan. Sana pa nang idawdawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kan mawanak taon. Ege asikaswak ti bagik ah. Ay, sos, kunamla ti kasta. Tamok at ti pride mo ti rumingring baw kang ka. Mawatak ti rignam, talino ko nakakangaro di asawam. Ngam panunutem ti masakbayan nyo anak kaw. Tao laang mo di asawam, amakarami di ti basol. Katangay nagbabaw yan na ti nagbasulan na. Apay no ikam iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko nariga tag may maysa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya, itay pay lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sumbata man, ang mga no emergency mo na ita. Han nga emergency data. Baka dagi jemanan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, asino aya da ita? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Glorio may. Ay, yung adagos. Hello, Glorio? Apay, awanin plano nga gawid dito'y balay, Maya. Anyat kayat mo asawan? Agawid ka na. Agnag ka nita balay tananang kantatang mo. No, kasta. Napakawan na kon. Mawat nakman ng Glorio. Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, umaya kon, Glorio. Na, anyat imbaga na anak ka. Ay, nananang. Pag-awidan ako ni Glorio, ay balay na. Agdan na kami manan. Ay, sige, agawid ako na. Ay, dagiti nyawid mo akawus mo ngay. Kan dagiti ululas kan pungpungan mo, di mo nalaan na ya. Da kayon tunti mga impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayo ka ni tatang tayo sa runo ng ay umay niya. Bunagan nan to amin. Adniya! Salamat nga talaga ta pinakawan na kon Glorio. Maurnos tamatlaan ti amin kanyata. Di ka pa yung nagkampante. Kasan pala 100% ang napakawan ka, Maya. Ha? Datang aminan ti pagpispistahan lagi ti tattaw. Ti panagsina ta ti tupikula. Iso atap no agsardeng dan asumanao. Agsinubyantan. Ay, kunak no totally nga napakawan na kon Glorio. Di ka mandanagan. Tanya ti ammom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket inot mutla may sublik ti sigud arik naking ka. Ngam, oray basta adalat tarik nam kanyak Glorio. Wen,
Adda, so di ka madanagan. Glorio, nakaluto ako iti pamiga tanta. Bumahon kay tanta mangan tanta ni sumrak ka pa iti trabaho. Sana kasumrak iti trabaho, Maya. Ha? Apay, di off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay. Sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, maduntilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Diya akong na-concentrate nagtrabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo, no apay akastuyak. Awanan ganas kong magtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at nagtrabaho. Agsapul ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tad ti agtrab-trabaho lakay. Ujay asawa na ti para balay. Ngay, apay, nagikatin na iti trabaho niya. Uwin kano garod. Ay, apay nga yakas, Jay. Nabaliktad mo ti sitwasyon. Kaya bayam saan mo't mabaling agreklamo dyan anak ta? Dagdadata mo't nga impilit na tibagina kinigluliyaw. Una, nga may sumal, tinang paawid kan ni Maya di balay da. Napilitan la siguro day dayay. Nagrula ka ipadlaw mo ni Maya. Pagpatpatayan na launa dya sa awala. Iso at tumakil mo ati ulo dya maisan Ay, agbalin sa mo da kaasi jay anak tak iti sidong ti asawa na iti may kadua agundraway. Nagsubsubli pa lang kami. Di na lang arod kayak iten. Napakawan na sigurong na pinagawid na mutin iti balay da. Among lang Dayjay mo kami na Maya. Lonya nakanda. Apay naglalaki iten. Yalala, di mo siniran ti anak ta. Na nailawan nga ron ba? Kan nagbabawian na, tinaramid na. Nasulisog lang, dayjay. Tanay barkada ngamin, kadagiti lalaki raw, barkada na iday. Natangkan tubat yung ulo na. Di na amo ti mabagbagan ijay. Kanya nga ita. Nalala, di mo sang kalagit, tinapalabas, tanalpasan dayjay. Ag-move on tayo, lakay. Nagkapgapuam, Glorio. Awan pa nalutaw, iso nga siya kung tinaglutaw. Di ka pa nag-ininaw. Iso nga siya kung nag-inaw tadtay. Napanak na ki basketball. Nasayad mo ta nagluto kin naginaw kan. Dak mabalin tagig gamiti danom, tanabanuga. Ang mga numakas maki di. Ay, unay matanan. Kas na nga ka na yung tararami damon. Inal daw nga awang kahit balay. Umun-unak pa nga makasangpat nga agapo iti trabaho. Di ka pa makatulungan iti trabaho ito'y balay. Awan lang arod trabaho mon. Tumulong ka matangag trabaho ito'y. Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo, Maya. Ha? Awan karabangam amang sirsermon kanya ka. Tas ikati makagapo, no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakim. Ha? Apay, iti siyak tagtrabaho. At daya nang mukha niya kareklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kati adda trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Tagapumot lang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Glorio. Nagkapuak ijay balayaw. Nakalukat. Simrok, dagijay manok. Agkaiwaran ti rugit da ijay. Kanjay lababo yaw, napumpon no iti sana naugasan na plataw. Kanuray dagitay kalkaldiraw, saan na nakaluban, iso kinalubak kitayan. Ururayag dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw, adi ka man lang nagidaliman at mat. Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wala nga mamumad, ngagtrabaho di asawam. Mabanog nga sumangpet, nga misupay lati mga ramid kadagita. Kat anusan na
Talaga kasta. Tamadama pa ila ti panangikaro na iti basol na kanya. Aniya? Kunak man no napakawan maun. Pakawanag to na ikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay, unay kan aya. Pinagsublim pa'y lang aron iti puder mo no kasta mo ilagayam taramidan. Di ka lama siya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrabaho. Naas siya naya kanya saan? Taginuliban nak nanang. Inbarbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabaw yan namot day dyan nga inaramid na. Well, ngam saan akas ka rin na malipatak day dyan nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ano dilinoto mamasida maya? Ay na, nabartak ka manan. Una matikas tang araramida mo, Glorio? Di naksermonan na. O di mo kahit ti makaramang kanya. Ala, sumrak ka nga ro din. Laglagi pa. Adi ka pulos nakaraman kanyak, edi ginuliban nak maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermonan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio? Siguro, malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit kita kayo pa ilang. Awan kinapudno data. Nabayagan nga pinutad me ti amin kanyami. Oh, imposible ah. Mo, at dapat ti komunikasyon nyo, lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kung da dyan nga naramit ko idi. Lipatan ta kumanti amin. Nukat mo malipatak tinaramid mo, Maya. Baybayan na kitikait kong aramidan. Di naklapdan, Maya. Di naksitain. Di naksermonan. Nawadam, ha? Nay, apay akas na tilagam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw nanang? Anya? Ayan na kanungay. Diyak amo ah. Basta ko na nga agawid to kano no kay kayat na. Nay, apay nga yakas na tiararamidan na. Awan lang nga ro ng trabaho nan. Kasta pa itiaramid na. Ay, uwan nga rod ah. An kumot ngamin nga mabalin nga sitaan. Taagungat. Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermo na. Anya? Ay, no kasta mo lang, panawa mo. Ay, haana. Kakaiso na nga inawat nakmanan iji balay me. Amok nga maisublin tumatlang ti sigud nga linangan me ken ni Glorio, nanang. Ika, kasanaw no kasta ka na yun. Kasi ka lang nagsakripisyo, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatlang di asawak, nanang. Maya, anda kadwa kasi mangbait. Ni Olivia, gayem ko. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo. Ah, ni. Sino nga, Olivia? Gayem ko nga rod. Mala, sumrakan Olivia. Maya, mangisagana kay timirindaan mi kin Olivia. Maya, dalusam ti bangir asilid tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya, apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na aya nga sa balik. Agyan dito yun ni Olivia, tagtrabaho jay ili. Pagkabangag kuma, ng orasanan, kaasimoy. Anya, ibagaman tagpaiso kanyak, Glorio? Imposible nga gayem mo lang dahil nga babae. Babaeng samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kayat mong asawan, agyan iti balay ti babaem? Kat siyak ti mangbiyag kanya yo? Natural, laglagi pa, apasat pailaang daytoy ti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May baya mo na tanga karo-karo. No hanak nga mapakawan, halang! Isuntumat langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malala, husto na ko. Di ka nagsagay.
Aklunam lagang ti kasat mo iti asawam. Dako naman. Ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo nga idarom ida anak ko. Ha, lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarom mo dyan sawang. Anan, ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kasta taramid. Bye-bye, yun na. Total, napanak-nakak nga hanak nga napakawan pa lang. Tay di nagsubli aki je balay, natamnay lata kanyak, hanan nga kasla idi. Ay ka, tara ah. Makambo ka nga raw danak ko. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyakti mo na nga nagbasol kanya na. Nasakitan na iti husto gapo iti naramid ti asawa. Ngam awan karba nga kamasakitan, ta siyakkat nga rudti mo na nagaramid iti basol. Bayat ti panaglabas dal daw inot metla anak ay liwliwagak kat naaklon kon ti amin. Pimanaw metten da Glorio kan ti babae na, kat jakon ammo no sa dinot ayan da ita. Narigat gayam tagdardarasudos nga garamid iti saan na may parban. Kat ti adala na adaw ko iti kapadasak, sakbahi nga garamid iti may kaniwas, panunutan pa'y iti mamin ribo adaras. No nasaya at nga tatiibungan na no saan. Ta saan na may subli iti napalabas. Masaya nga nakiti napinta sa linangan mi idi iti asawa, ngam awanan maaramida. Alakastan, pigayem mo, Maya. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin, ni Apo Diyos timang tarabay iti tunggal maysa. Naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno na gantin tay patangatang ngay drama ita. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino. Dear Manang Biyana, adda ka lugarak ano mabartag kat maamnisya. Kat dinan malagip da gitar aramitan na. Ada na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak matdayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalindag singil. Unay, di yun maiturturugan tatatino. Kasapulak met ngamin, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko tata. Limagasot lang met kidi ah. Daklabanag daytang. Dayta limagasot ti paspasabat mo kanya akong tata. Pasensyakan, Barok. Wen, bayad ako. Tapno awan may bagbagam. Uray ko mano 5,000. Limagasot mo lagaya. Dayta ti bayad ko. Tita kayo. Na, luko dayta taon. Ninapayawat na yung pagma. Masakit tinakam ng agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namot lang asino ang baknang day tatawag. Ha? Nay, Pagpili? apay, asino ti ka apam, Luis, anak ko. Day di ala kay Alfonso anana. Kung namot lang asino ang kabaknangan na huwag sasaw. Ha? Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwada. Apay akasta timbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti Rick, sano masagit iti lugan ti Rick na. Ako nga, apay, kukuha na iti kalsada, pag nangarog nga iti motor, pagtayabag ki day. Ay na, kasla di mo na iruwab ti ukali day chay anakay. Pasut siguro na ati panagkabaw na day jay. Saan nanang, talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay ah.
Malala, bye-bye amon. Ingka ka umanganan anak ko. Nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangat iti ikan. Basta manin. Ikan la kanayo ng tilutlutuan nyo. Nagsidata mo iti karne, iti kalman anak ko. Amuyo mo't asang-asum rectifis iti karabukob ko nanang. Jak manganin, nabsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem, anak ko. Malala, mabitlaag. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Alright. Umanak ka manay. Inanang ko na ya. Manuti ka siya kwarta. Iba kanta, ikan ka na lang. Ha? Apay, nagsweldo ka na yan. Wala na lang. Isong ibagam no manuti kayat mo. Daitid ko rin ka. Yag mo amin ti kwartam, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado na na. Nanya tikid daw tinakitid ka. Tay, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartay, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samad lang balin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakok nga arakok, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat ti epekto ti arak ni Manong Luis nanang. Wala, awang pa'y kiidi ti kaapanan ano mabartag. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Isu na laeng tano kanayunan na mga rod ti uminom ay kaamangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan takman pa iti sangaribo yun nanang. Adang amin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni manong mo ah. Sige nga ron nanang, sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Eh saan anak ko? Amangan no magastos mo. Sa nga ribulaang ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. San apa nagimot, Marie? Ngimad napay tayo aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Hindi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sa mo nagsuswildon. Tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. O sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang tane. Malugi akmat no itid ko amin ken kalako. Agbayad ka kuma. Uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayagbayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Yan, tibalay da kumparig tata. Ewan, mano tayo utang ko ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanya, Luis. Oh, imposible Ang mga nalipatam lang tata. Mano tayo utang ko dito isto mo. Awan nga rod.
Tay kabsat mo ati ado ti utang na ditoy ni Marie. Abay, manuti utang na tata. Ay, adu ang nagatidog ti listahan na ditoy. Sige, sige, sige. Nabayad akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan no, bartek mo lang dayta. Asa? Manuti utang na. Ibagam, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Pat kagday siya kabsat ko, tata. Iso tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailaan. Ha? Ang kwa. Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Oh, adtoy Tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, uwan, Marie. Ayos lang. Nasaya at nakariing kan Luis. Namarbartek ka man ay nasimmangput idi kalmad. Nagsweldo ka idi kalmad. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga ron malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti tayo dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Naragrag ko nga ta. Nay, ang mga mono, ingatang mo amin iti ara. Saan nanang? Tadya katrabawak tinagilibre itin shot me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon ngay. Diya karuda mo na. Diya mo tin malagip. Kaslaad da ng tudak. Diya malagip mo asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kunkwa na. Ay. Damagag to mga agpaiso kang kuwana, nana. Di na mo ka numalagip no asino dyan ang tudan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? With nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laay. No kasta, talagang aron nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararamid daan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigireg na. Diyak nga rood amaw. Nga may puteng na mulata nga ibaga. Kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwartana. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amangan no yung bartek na kitin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, Tata Tino. Ay katwan anya ti utangam. Ni, itaman pa akas laganado kayo agpautang? Ha? Si Kama, sigod mat. No ngay may sakaban man na nabagas ti utangak, okay lang. Ha? Ay, oo na. Basta bayag ka, wen. Ora inung tumabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alangar Tata, may sakaban ti utangak kon. Agpaunaak manan intun umay alawas. O sige, awan problema, Marie. Bayang tanggapin. Nene, ni Luis ti lumabas. Kaya may bas-bas nga magmag na. Ay, padagasik man. Luis, barok! Lumamasak pa Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagang. Ngante bagayo. Tata. Nabartik man ang dayto. Nagagat nagbayad iti utang na nung kastuya na bartik. Luis Barok. Naurnong man ngamin ang ti utang di kabsat mo. Amangan mo kaya't mo abayadan. Nagsildo ka masiguro manen. Oo na. Manote utang ni kapsat kuya. Bayada kami ng tata.
Mapit lang, talang tinistaan. Oh, dahito ni, kita 5,000 amin, oh. Sige, sige, bayaran ko. Ha! Mas asya na kami ni Jacobsan ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papaparantis will daw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Mag-inom kami. Iliblibri da. Kahit, ayan nga rin ti sweldo. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, hindi ako nga rin malagi pa na. Ang mga nung narigrig ko marila. Ay, liklikang man nga minun ti arak. Ang mga mo't nulukluk wanda kan dagiti kainumam. Ang mga no isuda ti mga alay ti kwartam. Oho. Saan na siguro ang maraming tigas tarana? Damagam tuman nga rin kadakwada. Tama nga no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti pa nagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo amapukaw ti kwartam. Ay. Anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-displik amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Saan na siguro pa nagtakaw di gaston? Tadyak mo't taktakawan ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tatatino! Imadutila ako yun Si kamag gaya mari. Umutang ka di manen? Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng utang mo? Wen, tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Kan mabalin, dinan kaya't nga umutang Umutang ka na taang. O kilamot kanyak. Nala, bayadak pa nga ti utang ko. Makitan to no umutang akmanan wano saanan. I love you, Nana. Hey, saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Ikaw na yung mau na data idulin ka. Siyak ti mangidulin, iti kwarta. Ito'y, Nana. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang tediti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsuswildo mo di asawam. Kurang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartag na kay mimot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno maipain na dagiti kasapulan nyo nga agiina. Asjay na nga raw jay kabsat mo anak ko. Sala na lambing mo kanya lunabarte. Agad nga agad. Ang amno na usawa na kaslaawan lang. Naimot pa'y ako na yung. Garud Mayat sangag pa'y suno kanayon amabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan nag-inom iti ara. Sa bagay matkit di Ang kaslag tinuma nga ro ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom ngay, Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ada pa ila utang di kapsat mo. Nay, apa yung sakti singiram ngay? Utang na, di iso ti singiram. Siyak ti mutang kaya. Ay, ne. Batin sa talaga ti jar mo
No saan ka nakainom? May mayat saan nakainom ka? Sasawin niyo mo, tata. Kasusaman nga daw, di pa nagsusuldoyo. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadak yung katata. Awan utang ko. No kayat mo, ilibre ka ti siyat ita. Kayat mo, importe ti isap ta. Impaw iti ka anak ka kaya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga raw, deta imported nga arak yung tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Kunak na nakabayad din. Saan pa'y baro? Imutang mga minmanan. Manoya, tabayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinariga ti panagbiag na. Patpatgag dadya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpatgag na to. Oh, dahito'y ti listaan. Dahitang, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyan kong mabasa. Iba kamlatan naman ako, itag ko. Ay, at dapat utang ni insan mo akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ni insan karda? Mano ti utang na? 2,000. Bayada mo nun tapat pag gumasama dahil diya kasinsin mo. Oo na. Sige. Pagpad ka kami ng kabagyak, tata. Masyalang mo't lang iti dahil diya karda. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Ta, agsakit diya asawa na, tata. So, sige man lang bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagib tararamidan na no bartag. Nakagalan siya manana. Iso ang nakagatang manan ng tinayon dilaw dito store ko. Itisiplik man ang dagito inayon tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutwa mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan kaka, tagluto ak man iti pang merienda. Isupay ang nayon tilako. Ubig-bigsan saki itikitam dito yung store mo, kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo, adamot basit. Hay, dyan ako, awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minan, idi kalman. Awan survey ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro ang kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairuam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nandiya store mo. Nauraman. Anya? Ay, imposible matay tanaa. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga Roden. Pinanawam samad ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaiso ngayon nidip dyan lutluto ka ba na anak kiyo? Ala, awada! Naikimusan ti store mo, kakatinaw. Naimbag ata na ilasin ti balay mo kusaan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasaluwag pa itan nga eh. Awanan ti pagsapulang. Agur nung kantumanin kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Kung kaka, kapilitan nga gisusura kitilang ko kun tawan matantay store ko. Nala, idisum nga raw ta agpili ak itigatangag. Agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natag. Mano amin ngay dagitoy.
Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan At basta, ilibre kong dahi takada kayo. Intong pigat, magdagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka? Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, iso na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo ta mabaina ka mangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawiak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayam mo, Tino. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayemyo Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, God bless kada tayo amin. Manang Biyanan! Hello manan kada kayo amin na imbag nga orasyo. Kaya't kumantagyaman, iti kanayo nakadayo amang tartarabay, ken mangsubsubaybay kadagiti amin a drama tayo aman ng biyanang, ken biag ti tao. Kaya't pagyamanak met, dagiti agkakapintas a komentoyo, kadagiti amin nga uploads tayo. Ngam pasensya no, hangko nga mariplayan amin dagita, ngam kitdi mabasbasak, ket pakaragsakan unay ito'y gayamyo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan ni Kabsat Danica sa napudnoanagan, tintay patangatangay drama. Kasi mantik ko na ni Kabsat Danica. Dear Manang Biyanang, nakatumpo nga kiti asawa asaan ko akadutdutan. Tangamin, kanayon ti panagapami, mayat mat ididamo. Ngam idadan anak mi, nagbaliwan tilin nangan mi adwa. Rogyak man nga rod, ti agsalay saan. Nukas tamot la akanayon ti panagapayo. Nasaysaya at nagsina kayo. Kay kahit ko ano siya. Nakarkarupay nga kay kayat ko May maya tatawanan te sakit ti ulo. Sige agimpaki ka nga rudan. Tapumanaw kan dito balay dani ka. Siya kon ti mangimpaki ti gargaret mo tapno mabait. Dario, mabit lang! Di ta pa'y nalpas ang nagsarita! Baybayan yun na nang. Awan matlangan ti masapul nga pagsasaritaan tayo. Lepasan min ti amin kanya may iti anak yo. Ang kanya-kanya kamin. Abalayan, anya ti rumbeng nga aramiden tayo. Uray anya apam magbaga ti aramida kadagiti anak tayo. Ngem sinalat ta ti ibagbagada. Naibagak lang nga agsinadan. Ngem paypay sunda meten. Kun kunaklaeng day jay. Ngem kinapudno na. Diyak kayat nga agsinada abalayan. Problema nga rod met dagiti agasawa abalayan. Mayat met ididamo ang nagdenada. Nalailo da iti tunggal maysa. Ngam may dinatawanan ti panagdenada. Kasjay dametan. Diyak kayat nga agsinada dagiti anak tayo abalayan. Kayat kunidani ka amanugang. Ken kayat kayo met nga abalayan ko. Tanagsisingpot kayo. Ay, oray syakmet abalayan. Jakmet kayat nga agsina dadaan ni kakendaryo. Nang runa ke nagkasarda. Kasanulaangan nga dagiti anak da no agsina da. Wan nga raw abalayan. Ay, Dagiti apo ko tayo ti agbalin akaase no bilang laeng. Broken family ti madakelanda pamilya. ay, tinasaya at abalayan. Urayan ta nila kay kaw. Tapag sa saritaan tay man ti rumba nga maaramid. Apay ngagsila kayo. Anya ti rason, dani ka. Dario.
Kanayon matlaang ti panag-apa mekan ni Dario. Kanayon nak nga apan. Kanayon nga apaan nga. Gano si kati kanayon ang mga apa kanya. Ha? Di mo man ipulagid tinagmading aramid mo? Si kanto pa ti man nakiapa. Limal lalakyan ka nga apero. Di kaya aga pa iti sangwanan mi adalakil yaw. Respetuan da kami kumamad ah. Saan da kayo apinayaban? Tapno aga pa iti sangwanan bay. Pagsasaritaan tayo iti nasaya at tayo. Pasensya kayong tatang. Urnusin nyo, ti saan nyo apagkinkin na awatan. Suruan nyo ngamin tagpakumbaba. Tagpada kayo ngamin anangato ti pride na. Talaga ariribok ti mapasamak no kasta kayo adwa. Sinako ni Dario, tatang. Oray siya tatang. Yakmat kaya ti makidin na iti anak yo. No kasta. Talaga nga agsina kayo. Uwanan na, tatang. Kasanaon na kita anak yo. Kat alaki suda, taubing da pa lang. Siyak ti rumbang nga ayanda. Final data na desisyon nyo. Uwan, tatang. Lukas nga ro. Awan maalam at hawid kada kami itinam. Dani ka. Ha? Ni, apay nga tatang? Kastamat laang ti kondisyon ko, Dario anak ko. No agsina kayo kini Danica. Awan mo't laang ti maalam atawid mo manipod kanya. Anya? Apa nga nanang? Kitag may saakmat nga anak yo. Basta awan maalam atawid kanya. No di urnusan ti bagbagiyo iti asawa mo. Anya? Iso ano kaya't tiyo asan amapukaw dagiti tawid yo? Urnusin nyo ti bagbagyo. Sapay na lawa adaga ti tawidin nyo. Ila kumidagi jahi, no agsina kayo. Ay, saan, tatang? Apay nga ila kuyo? Agpili kayo adwa. Urnusin nyo ti bagbagyo, kat maalayo ti tawid yo adaga. When no, agsina kayo, ngam awan maalayo at tawid kada kami. Ay, Dario, anya nga iti maibagam. Kat sikat ag desisyon ni ti dayta adani ka. Ay, unay matanan. Nagrigat matdata nga kondisyon yun. Awanan ta do pa asao. Sungbatan nyo kit diti damdamagag. Ngam ne, dak kayat amakita nga addasaan nyo pag kinaawatan ha. Pagtali na idan nyo nga mintik kinalailo yo iti tunggal maysa. Tapno saan aday ta sina-sina ti bagbagayo. Ikan kayo iti sumagmamano nga oras ngagpanunot. No anya talaga ti desisyon nyo. Ay, sayang matitawid ko Oray siya ka. Nalakaaya ti awan matawid na. Kat, anya nga rin ti desisyon mo. Ganya pa nga. Ang uwi na. Saan tan nga agsina? Ngam, kas ano nga'y. Haan mat nga kayat datata nga makita da nga agapata. Ti kayat dakat masapul nga sweet ta nga ka na yun. Kit agbalbaliw ka nga minan ah. Ha? Si Kati agbalbaliw? Apay ako mga siyak ngay. Kat no si Katerino kartaramid na. Anya siyak siga ah. Aha? Sige, ikarigatan tati mga barwanan. Agbalbaliw ta nga duwa, Dario. Onya, nakapanunod kayo? Dario? Danica? Uwan tatang. Uwan tatang. Kit na pagnumuan mi, asaan mi napatuloyan ti panagsina mi tatang? Nasayag nga ron. Ngabnay, ulita ka. Diyak kaya't amakita ti panagapayo. Ano kasta kayo lata? Nasaysaya at langagsina kayo. Kit di mi itad titawidan nyo kada kami at adakil nyo. Uwan tatang, han kami nga agapa. Promise tatang, agbalbaliw kami. Nasayaan nga ron. Sapay lakuma, tamatong palyo dahi ta akariyaw. Mamuan mi matlang kadagiti karo pa yun. No aga pa kayo ba na eh? Mala, agawid kayo nga ruday. Dario, agpicture ta. Apay ay apo manitsure ka, adula amin. Agpicture ta ata, ipost ko iti social media. Itag ko kada nanang kantatang. Kasamatan kaninanang mo. Tapno makita da nga sweet ta kampay idi. Ha? Tapno mamati da nga haantan nga ag-apa. Kaya't mo titawid unuhaan. Ay gat ko siyempre. Malakaron. Agawa ang dagpicture.
Tamasinitak nga umabay kan ka. Sige nga ron, umisam ka, ha? 1, 2, 3. Umisam ka! 1, 2, 3. Nalpas. Ang kay yun. Uy, Danica, nakita ti impose mo aladawan nyo kinilakay mo. Ay na, una yun sweet yu adwa, mare. Hasla italaang agpost ka itiladawan nyo, ah. One man lulit. Tadtala ngamin nga nasangok ti cellphone ko. Ay na, naimbag man. Nag-sweet kayo ita, ah. Sana all. Nabasak di comment mo, Lolit. Sana all ko nang. Diya kon rineplyan, diya comment mo. Ora tain heart comment niya. Una, awan problema iti day mare. Naimbag ka pa'y Danica. Nagwapo nila kay mo. Ngum loyal latakan ka. Nabayag kayo ng agasawa. Ngum di na kan sa pulos linuko. Ay, siyak lang ngamin ti love na. Kas ano katsyak mat ngamin ti first love na. Ubing kami pa idi naging da kami. High school kami pa lang idi. Kasta aya. Awan, loyal kami iti tunggal maysa. Awan nagloko kada kami. Ta still burning latati inayat me. Imbag man. Ngam siyak ngay. Namindwa nagbabae nila kay ko. Kas lang arod na po kaw ti panagayat ko kankwa na idilino ko na. Kanayon ti panagapami. Noda kami akathan kami pulos nga agap-apa kanila kay kutatan. Idiaan na palpalabas, nagap-apa kami ngam tatakathanan. Da kami siguro ti makon ko na nga perfect couple. Ay na, imbag man. Sana all talaga. Uy, Dario, ag-inigam tayo ti matado ti malabasan ta nga tattao intay store. Kan adadanan ang itanya kita ma. Ay, wala niya. Umay ka nga rin. Tagin na, beta bakit? Apaw! Muna yung kinasweet data. Dario, Danica. Kita nyo ang mga lumakuton kayo. Lolit. Ay, Dario, ikisnaktap no makita dia. Ikisa sa asawang boy. Ni, dara sa mata ko mit kita da. Sikan ati manggis kanya. Ngam iti pingping lang Sikan ata si kati lalaki. Alaman lang. Ay, Naula talaga. Makapaapal ti kinasweet yung agasawa. Super kayo. Agbagbagay kayo pa. Thank you, Lolit, Basta una pa nang kita da kada talulit. Umapapal tansan. wan nga ruda. Ay, uban na kit di pa ya. Pakawan mo na. Panugan na kiday. Naglumag ka. Magbaka yaman. Kat alangan nga siyak timang uba kanyam. Kat babae ak. Si kaata lalaki ka. Ay, nasaanin da ita. Uray, tay nagkankan iti pingping. Lakay, nakita mi kanya balayan da Dario kendani kay Jay Kalsada. Naglailo da matalimaba si Jay Store. Kan tsawang pa'y nga rin kita istambay ijay. Uy, amaw. Takanayon tipos ni Dani kay tiladawan da. Kit nasayat, ano nalailo dan? Kasjay kumakanayo. Saan da nga ta nga agap-apan? Yaka mo Basta tong palin dati karita. Tano maamuwak nga agapa tamanan. Pag sinahan tayo dati. Ay, bareng agtultulo yan ati kasya kinalailo da iti tunggal maysa, lakay. Nyamot ti kasto yung kabinitan. Nakagulugulo. Shh, tangiwat mo Mangagda ka ti karo ba? Kapsutam tangiwat mo. Kita umat at yung kabinet na naggulo man Di ka man matita. Kadno si ka tinaudi nga nagkalkal ita. Syakit din ti pabaso lang. Agtal na ka man. Ay, napapispis ang kansan Padasam. Patayabak na tapos ti sumno aramidem ti kasta. Ay, ikang kansan. Sige, padasam. Makaraman kamat kanya ka. Apay ti ko na mahang ka nga balasan. Anak nga mabutang kanyam. Nakaluto ka, Dani ka. Kakwan nga magluto kamat iti si dama. Nalpas ako nga nangan. Sidak lang jali nutok. Nga maday na po ita. Inla ka man ka ngayon lutuan. Unay mo tigas na nga ramit mo, Dani ka. Managing bubukod ka talaga.
Di nakto pa ilutlutuan. Bumalbalsak lang. Si Dam lang matilutlutuam na daduma. Huh? Aryo! Danica! Ha? Adda kayo! Umayak man! Ni nanang, ay dirasam, yung kalukatan teri daw taglutwa kiti si Dam. Apay, di kay painangan, aldawon. Naladaw kami ngamin ang nagring nanang. Mga daw ikitin. Nalpasa kun Ag nga ka Dario, tasobuan ka niya. Itimplaan ka iti kapim lakay. Alam mo nga ro, darling. Basila nga. Uray ka gudwalat tasa. Sige nga Rod, da kayo ngay nanang, agkape kayo, ta itimplaan kayo. Ay nasa anon, nabsugak pa'y laeng. Sige nga Rod, ta itimplaak ni Dario. Nagmayatan ti kasta adyaryo nga agasawa, anak ko. Kasta kumakanayo nun. Katuan mo't nanang. Kasta kami mutakanayo. San kami ngagap-apa? Nasayaat nga rod no kasta. Maragsakan kami adadakkelyaw iti kasta amakit-kit ami kadakayaw. Wara kamat nga, wara nga. Anya kamat tan Dario? Sumangpat ka, iwaram ladtandang iti kagawa am ija salas. Kakaasyak nga aglinlinis, para linlinisak, para warwara kamat. Tangiwat mo. At dadagitay chismo sa akarubat ita paraangan. Ulamat nga minanti kasto nga asawa mat. Di na pa mo taglinis mat. Nagsasaw ka? Kung namot laman nagdaldalos ka may. Italaang mo't adyak na isim padagijay. Nabanugak nga rudmot ang naggapu iti trabaho. Kat ayan nga roti sweldo. Awan, yak itagking ka. Kastatura ka ngamin. No kayat mo ti makagamiti kwarta. Trabaho ka mata. Makitam di kasta nga ugalim. Iso nga napukawan ti panagayat ko kanyam, takas na ti ugalim. Si kalaang aya, nakarkaro pa'y kanya ka. Awanan panagayat ko kingga. Jakon maisublida ita. Kat anya nga roti gatang ko iti balo ng dagit anak mo ngay. Siyak ton ti gumatang. Imot kakit di Ada kumamang aram kanyak, tasukatan kalanganan. Nagbayag ka nga. Hindi pala ko maa. Urayak nga ramidam da ita. Tapno nawaya akmatag. Ay, nuhan ko lang nga pampanunutan dya tawid ta, sininaan kan. Baka itadyakan no amin ija kabsat ko, kat nuhan ko nga tong palanti kare. Uray siyak mata. Hay, saan tala ko man ang nagkaskasar ini. Tapno saan ta marigatan nga agsina. Dahit tangamin ti makagapugat. So asan akayat dagiti dadakkel ta nga agsina ta. Ta nagkasarta ka nung amin. Kat ano saan tan ate agpamarang, no kayat tate maekan iti tawid. Anya nga rod ngay. Itilmin iti inam ti tawid mo dani ka. Tamaka mo ka no anya ti pamayam iti daga atawidam. Agyamanak tatang. Oray ti kabsat mo, itid mi matan ti tawid na anak ko. Ay, mayat mat kay dino itad yun. Tapno mapag numaran mi matan. Ado ti plano kay ti tawid kada kayo. Nanang, intadan ti tawid ni Danica. Itid yumatan akanyak. Wen, madaman ti pan nakaasikaso dayta. Iti mabiit, maigamam ton ti papilis ti tawidom adaga. Agyamanak nanang. No pagtipunin nyo kinidani kadagiti tawid yaw, nalawa mo tin Da kayon ti makaamo amang sukay iti tawiden nyo kada kami adadakkel yaw. Itatanaalatan ti tawid ta Danica. Agsinatan. Ay, nagpampanunutak iti kalman, ingana di rabi Dario. Apay no hantan nga agsina, taag negosyo takit di. Ilhako ta ti dando mga tawid ta, ta iso ti pagpunan ta nga agnegosyo. Ha? Lumaklakay kan bumakbaktan. Kan adaduwa nga anak ta. Kaasi dano agsinata. Sapay kayat da kadagiti anak ta. Orno santa kay din ti bagbagi ta. Ay saanan. Isuntumot la ka na yun ti panagapata. Katliklikan ta ti agapa ha. Promise, no napudot ti ulom, haan kan nga sabayan, tapno awan apa. Basta agsinatan. Adula amin na kita may bagbaga. Sa nabali, taytad ko ti sustento dagiti ubring. Awanen na abalayan, nagsinan dagiti anak tayo. Ay, wen nga roda. Awam met maramidan tayo. Jay met kano ngamin anak mo tinangipilit nga agsinada.
Ay, wan nga road. Kasi dagiti apo ko tayo. Ngalah, sapay kumata maurnos tumatlaan ti amin kadakwada. Abalayan. Apay nga inlakom titawid mo ngay. Kumata kiti pampasada alugan nanang. Masadutang agtalong. Anyan. May meda jay. Tainal daw ti kita, nanang. Nimot Dario dato umawag. Hello Dario, imbag man tayo mawag ka. Ayan talawas na giti ubingay. Dani ka. Tulungan na kuma. Abda na padung parak abakal. Katintahay mo dito ospital. Anya? Pangasing dani ka. Si kalangin tamok ang makatulong ka niya. Taon tigorta ni nanang ko. Pinagpili na. No idarum ka kung ano gastos at tila disgrasya. Naimbag ka ni ka nga. Tadapay tay tawid mo adaga. Apay ngay raman nakita at nagsinatang-arudan. Si kapay din ang pilit kanya nga agsinatan. Pakawalan na ko madani ka asawa. Sorry. Agsinnoblenta ka din Tornosan tati santa pagkinkinawatan. Pagpagaputa ko magadagiti anak ta. Ay, anan. Tadtata magipit kan. Ta kailangam ti kwarta sa munto ibagati kasta. Naglalay nga mon ngay. Alamat ka na. Pakawalan na ko man. Pagsinoblantan dani ka bakit? Manjakon, pinabainan nakto pa yan. Imbagak idi nga ornosan tati amin kanya ta. Nagpakpakaasi ak nga hanta nga agsina. Ngam impilit mo matlata nga agsina ta. Sa tadtata kailang am ti kwarta, sa kakundi suble kanya, never matanan Iparupam launay mat nga kwarta lang ti kailangam kanya. Oray haanan!